May nasab nga pag-uban-uban sa ako nga YouTube channel ang Kristohanong TV Music. Ako si Pastor Wesley Amorado, magahatod sa inyo ha sa mga importanteng balita sa Biblia nga pinasubay sa insakto nga pagkabahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Pwede ako nga pasalamatan ang tanan nga mga kahigalaan o mga kaigsuunan na nag-share sa ato nga content ug nagahatag sila o kaning mga dugang pa nga updates para makatuon sa ato ang mga study or ng mga na-share din sa ato ang channel ang Kristohanong TV Music. Bueno, sa ato nga pagpadayon karon, ato ang taga-agpagtagan ang Biblia ug ato ang atuon ang mga nahiyahimong kalibo adto sa uban sa mga pagtuon kay wala gibasi ang ilahang pagtuon diha sa punto sa Dios pinaagi sa apostol nini nga panahon na karon. Giingon magud na si kaduhang Timoteo 2:15 nga paning kamuti pag-ayo ang kita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios usa ka mabubuhat nga wala ika kaulaw may balo nga mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Nga karon sa ato nga pag-uban-uban ato ang atukibon ang punto sa Biblia kabahin ining gitawag og kita mga magtutuo karon ingon nga mga nagalaom sa Dios diha sa ato ang pagpangalagad. So, karon ato ang adtuon ang punto diha sa Episo kapitulo 2 bersikulo 12 niya ato ni siyang i-refer pud sa 2 sa 3 size. Ato ni siyang adtuon. Ngayon rin nga kaniadtong panahuna kamo nang himulagi kan kang Kristo nahilayo kamo sa katilingban sa Israel o mga dumuloong sa tugon sa saad. Nga kamo mga walay paglaong o mga walay Dios dinhi sa libutan. So, gisulti ni siya ni Apostol Pablo tungod kay kini nagabasi diya sa insang ato ang kahimtang atubangan sa Dios. Sa diha nga ang Dios nagtawag pa sa iyahang mga pinili nga katawhan ang Israel. So, i-refer lang diha ang Roma kapitulo 9 bersikulo 4 ngadto sa 6, di ba? Maro kay na diha nga ang Israel pinili nga katawhan sa Dios niya. Pagkatong atuon kita nga mga hintil nga mga rasa nga gawas sa katilingban sa Israel, gitawag tag mga nanghimulagi kan kang Kristo nang hilayo sa katilingban sa Israel o mga dumuluong sa mga tugon sa saad ng mga walay paglaom o mga walay Dios. So, ingon ini ang nahitabo sa tuwa. Panpun atong atuon ang punto ni Pablo sa verse 13 sa Ephesians chapter 2, karon kang Kristo Jesus kamo nga kaniadto nang hilayo, ipahiduol kamo tungod sa dugo ni Kristo. Ni ang ato dayong pagkahiduol diha sa dugo ni Kristo gihulagway og pagmaayo dinhi sa Episo 3:6. Atong basahon ang Episo 3:6. Atong sabton og maayo kay namo gyud mga sinabtan dinhi nga sukwahi sa punto ini nga mao nga person sa manday ang pasabot ini. Kamatod pa rin sa Cebuano bi atong pagabasahon. Nga ang mga hintil mga masigka manununod, mga masigka kauban sa mao nga lawas ug mga masigka umalambit sa saad diha kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita. So, gigamit magudinhi ang gingong masigka manununod, masigka kauban, na yung kaning masigka malambit. Sumala sa uban, kinikuno nga punto nga masigka manununod, masigka kauban, o masigka umalambit, nagasintro daw ni sa saad sa Dios, diha sayang pinili nga katawhan ng Israel, nga kita ito kuno, mahimo kuno nga maka masigka kauban. Sa saad sa Dios nga makapanunod sa yuta sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 4 bakana ingon diha nga bulahan katong mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta kanang mapaobsanon managang gingon nga punto din ha sa pagpuyo diha daw una nga dayon din sa yuta mao kuno ni ang punto din he ining gingon nga masigka manununod pero ug ato nga sabton og maayo ni siya nga verse dili na siya mao ang buti pasabot kay ngano man klaro kaayo nga og atong padayonon mingon dire masig ka umalambit sa saad diha kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita. So diha kang Kristo Jesus pinaagi sa maayong balita, dili diay diha sa Israel, diha sa saad, diha sa Israel sayang mga piniling katawhan, kun dili diha kang Kristo Jesus. So kita ana-ana diha kang Kristo Jesus unsa may gisaad para sa atoa. So, giingon diha sa Ilipos kapitulo 3, bersikulo 20, ang ato nga pagkalungsuranon atua sa
langit. Piso kapitulo 2 versikulo 6, ugiban haw kita uban kaniya o gipalingkod kita uban kaniya sa mga langit nun nga dapit diha kang Kristo. So langit nun na saad. O ang maong langit nun nga saad ato ang hulagway na siya sa Tito kapitulo 2 versikulo 13 nga maoy ato ang agi paabot. Kita matod pa din ha nagapaabot sa bulahan nga paglaong ang pagpadayag sa atong dakong Dios kung manuluwas. So kini siya nga maong nga saad, dili ni siya saad. Magkatong sama itong saad sa paghari ni Kristo sa iyang mga piniling katawhan ang Israel. Kung dili kini nga saad, pinasahi ni siya. Kini siya mao ang saad niini nga panahon sa grasya. So may akong mga paghinaot nga nasabtan ni siya ini nga punto sa sulat. Ini nga episo kapitulo 3 versikulo 6. Kaya ang uban magod naghuna-una nga kini kuno may labot sa saad nga gihisgutan din ha sa Israel sa iyang mga pinili nga katawhan. So pinaagi sa insakto nga pagkabahin-bahin o pagtugkad sa mao nga punto lang sa mga verse. Klaro kayo nga makita na to nga kana wala nagsaysay kabahin sa saad sa Israel kundi saad kana panahon sa grasya sa pag-iusa na to dito sa langit. Ang salamat po mayong nga sunod po mag-share sa ato ang study karon. God bless.